Midangop sa korte ang duha ka mga abogado aron mangayo og katin-awan kung kang kinsa nga pulisiya ang angay tumanon dinhi sa probinsya sa Sugbo kabahin sa protocols sa manguli nga Overseas Filipino workers kon OFWs ug returning Overseas Filipinos kon ROFs. Sila si manlalaban Clarence Paul Waminal ug Valentino Bacalso Jr. nisangat og petition for declaratory relief ngadto sa Cebu City Regional Trial Court niadtong Lunes, Hunyo 21. Batok sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases kon Iatf MEID nga girepresentahan ni Health Secretary Francisco Duque III. Ang petition giduso sa ilang abogado nga si Benjamin Cabrido. Gusto nila nga mahukom ang korte kung kinsang pulisiya ang angayan tumanon ang ordinansa ba nga gipasar sa lalawigan sa Sugbo nga nagsagop sa Executive Order No. 17 ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Gusto sa Iatf nga dili ipatuman sa lalawigan sa Sugbo ang ordinansa niini nga naglatid nga iswab dayon ang pasahero nga moabot ug tugutan nga makauli kung negative kini sa COVID apan iswab otro sa ikapitong adlaw. Gusto sa Iatf nga ang ilang sumbanan ang tumanon nga naglatid og napo ka adlaw nga quarantine sulod sa hotels ug anha na iswab sa ikapitong adlaw. Gusto usab sa mga abogado nga ideklara sa korte nga dili haom ug dili angayan ang protocols sa Iatf nga ipatuman dinhi sa Sugbo tungod ang gobernador ug ang hunta probinsyal ug nakaybaw pagtubag ug pagpanalipod sa katawhan sa kaugalingon niining mga konstituente. Usa kini siya ka special civil action, special nga kaso ni siya. Din atong gitawag ang judikatura, ang atong korte nga mupatunga o muhatag og iyahang opinion o deklarasyon kung asa pa angay tumanon dinhi sa probinsya sa Sugbo. Kini bang rules or protocol kung gusto i-insistir gyud patuman sa National Iatf or kini bang ordinansa nga gipasaka sa probinsya sa Sugbo nga naglatid og susama nga pamaagi sa pag-swab o sa pag-quarantine sa atong makaigsuunan nga Cebuanos nga tuwa sa gawas, nanrabaho o nagbuyo na o gusto mo ulit. Gipasikaran sa lalawigan sa Sugbo ang baruganan niini nga nahasubay gayud sa Local Government Code ug sa konstitusyon nga naghatag og gahom sa local government units ug local autonomy diin mamahimo silang muhimog ilang kaugalingong mga pulisiya nga ipatuman sa ilang nagkadiiyang mga dapit. Samtang ang sumbanan sa Iatf usa lang kini nga guideline nga mogiya lang sa mga LGUs kay napupos na ang katungod niini nga magdumala sa LGUs nga kutobra 6 ka buwan sa panahon sa pandemya. Mato di Gobernador Gwen Garcia, usa ka maisugon nga buhat ang gihimo nila ni Waminal ug Bacalso. Nagkanayon si Garcia nga ang korte lang gayud ang makahukom ug makahusay sa legalidad sa duha ka pulisiya. You see, it is really during these times when courage is needed, lest we just lose all that we had fought for, all that those that came before us had fought for, and that is our democracy and our own civil rights. As lawyers, I believe that they are the right persons to settle this legal issue, or in fact to bring it to court, because it is the court that settles this legal issue. Gusto usab nila ni Waminal ug Bacalso nga mo-issue ang korte og ex parte temporary restraining order batok sa Iatf sud sa 72 ka oras. Kung matuman kini, nagpasabot nga dili ipatuman ang mga gimando sa Iatf dinhi sa Sugbo hangtod hingpit nga maresolbar ang kaso. Matod ni Attorney Cabrido, ilang nahibaw-an nga gipamugos gayud ni Secretary Eduardo Anyo ang protocols sa Iatf nga ipatuman dinhi sa Sugbo. Ang amo ang gipangayo diri nga kanang gitawag nato nga provisional nga relief kining permiro ex parte kanang ang huwes karon ang executive judge pag human among file among gihangyo na bisag dili pa katubag ang Iatf yung issue na siya og temporary restraining order nga sulod sa tulukat adlaw 72 hours
na ipaundang na karon kay ang among na kutloron nga report ipamugos gyud ni DIL Secretary Anyo ang protocol dito ron sa report. So napugos ng taon ang mga bisan, so gamit na ba og pwersa mo tong atong hingion executive judge on issue of 72-hour PRO. Tungod ni ini nga lalis sa lokal ug nasudnong kagamhanan, duha kay gayon na nga gidivert sa Malacañang ang international flights ngadto sa Manila. Inay nga moderatso unta sa Mactan Cebu International Airport. Og gireklamo kini sa daghan nga mga Pinoy nga manguli gikan sa laing nasud. Uban sa report ni Mylene Manto, Sheila Gravinas, Balita sa Sugbo.